Mga kapuso, namubrima ba mo karon og kwarta? Igo-igo ra, di sa problema. Ting bonus man. Aron makasuroy ka sa pipila ka mga tourist spots dinhi sa Sugbo. Ay na problema mahimo ka nang makasuroy pinagi ni mga mural painting sa Cebu Provincial Police Office din gibida nini ang mga suroyanan sa lalawigan sa Sugbo. Mao kini ang highlight sa ilang pagbukas sa Paskuhan 2019 sa Kapulisan. Ani ang report. Nahisama sa bintana sa matag lungsod ang kural sa Cebu Provincial Police Office din makita ang tanang mga lungsod. Kini pinagi sa mural painting nga nagpakita sa gipasigarbo sa matag lungsod sa Cebu. Sama na lang sa Butanding sa Uslob, Kawasan Falls sa Badyan o sa mga maanindot nga talan-awon sa uban pang kalungsuran. Siyempre nasab ang dakbayan sa Sugbo diin nahimutang ang mga buhatan sa kapulisan. Giuluhan kini og pasigarbo sa kampo suroy-suroy sa CPPO base sa konsepto sa suroy-suroy sa Sugbo. Si Governor Gwen Garcia kauban silang Police Brigadier General Val de Leon sa PRO 7 o Colonel Roderick Mariano sa CPPO ang nagbukas nini. Entering into this CPPO complex and seeing all of these makes me feel like coming home again as Gwen Garcia, who loved and supported the PNP. I will assure you, Governor, to the Philippine National Police in the entire Central Visayas will be very professional in the disposal of their activities. Gawa sa mural murag fiesta usab sa mga kiosk diin giandam ang mga pagkaon sa kada distrito. Libre alang sa tanan. Samtang ipadayag sa gobernador nga nahibalik na ang iyang pagsalig ug kumpiyansa sa kapulisan, sukwahi kaniadto nga nakamugna og trauma ang iyang mga kasinatian. Dinhi sa lalawigan sa Sugbo, dinhi sa Cebu Provincial Police Office, change has come. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisda.